Canada. What's up guys, it's Angela and karon guess what, na ako sa LEYTE and first time din ako, mga unsa ta oras na abot waya? 4:30, yes, 4:30. Karon pa ko ka-experience nga magsakay og barko nga kanang naa siya bed ganit. So like it was a nice experience and I'm with my best friend in iyang uyab. Kuan iyang Instagram stories. So, karon day, what's that date? May 26 and sayo pa kay sa buntag. Kanang haggard pa kay kumurag gahapon pa nina ko nga phase. Grabe, aliw aya mo kailangan na mo entrance kay atong chikahan ng atong kaagi gahapon. Ali dere. Mas haggard pa ko ni mo, day. So gahapon kay kanang laging makakita og kanang beach summer goals ko kanang usahay man mi makaligo og kuan yeah. ko dagat Kaya niya. kanang mga peg lang yun sa Instagram ba. So we went to Himal. Ngita mi og kanang shades nga kanang uso karon atong heart. na Yes. And And then pila to napalit? 130 very 1:30. Dapat Makita na ninyo among mga peg. yes. Soon. Follow siya sa Instagram at @wayannatabs. Namalit mi og slippers na ko nga tag Tag 50. Pangkiki pag yun ni. Kuan sad ang katong unsa to day? Toalya nga tag 99. 99 kay para Apil to sa props. Uy, di ako ni palit ato kay. kanang ano ba. Ako ni palit ato pa kay. Kaya mag-share naman mi og Yes. tawal unta niya. Kailangan man siya para Instagrammable pics. So mga to nakagasto So, ang ibay butchok og dako daga sa siya. Para lang sa Instagram. Karon unsay ganap? Maybe we'll go to CANIGAO. Ay karon di ay. Basin. I'm Or shook it. basta mag heavy fang me. Yes, lafang. I like that. Ay, duta dito eh. Nga naman? Fresh kayo. Pilipinas Got Talent. Ako ni isa nila. Pasudla ang baka. Wow. Sino, wati? Kaluwi sa kabog. Gihikap ni Neil. Wala, yun na naman. Kahikap na ka? Nga naman? Ikaw daw dyan, ano dyan? Di siya mangunsa? Eh, lagi. Maluwaran sa nila. Alo, nito na ako siya. Lunod, kundok siya. Kabog. Kaluwi sa kabog. Ikaw, be. Ikaw, be. Ayoko, ano. Manggod kay. Once nga pinangabirahon, sakitan mo na sa ilong nila. Asa na siya gikuan? Sa ilong. Muna yung nose piercing. Nose piercing. Wala akong mga beshi cake. Mga igsuon ako. Kamusta na mo diha? Mauni ang uyab niya nga kay Papa charot di ba? Idol kay niya si Nancy. Nablihan siya. Oo, dagan dito. Mama init ta. Ganit ba yan? Yo guys, welcome back to another vlog. Kaluod ni mo. Mani si Tito. Ya karon manghilamos sila sa baril. Dili na mauwi ito usad. Dili mo manghilamos sa sud. Welcome back to another vlog. Dai. Tutorial. Ulo na hadlok siya na ako. Siya nga nung paretag na. Kaniha, oy. May panakuan ko ni. Wala, bug na ako. Dili na siya joke. So ano siya? Mga ligid kay madirahan. Wala, Kalit lang nag Wala rin, malfunction na siya. Yay, mana. Video bakit? Kuya manilok. Hello. Yana ba? Ay, ayaw ilabay. Faster! Buhi patay. Buhi. No, padyo ko gud sa konsyanilas. Wala na. Hey, welcome back to another vlog. Parang gi-check ko, okay na ba nila ako? Ito, siya nakasummer ng heart.
Ganahan kay ko. Kuan kita. Artista. I mean turista. Ay, sorry. Na yung mamatid na. Ha? Mawati na bata? Uy, kagwapa na ko. Hala, unskisam na siya. Kagwapa. Opo. Hala. Ready na may magpa-itom. Kay summer. Okay ra. Girl! Picture ko, baby. Picturean ti ka, ali. Sige, go. Go back. Sige, go. Backward pa. Backward gamay. Day, I have bad news. Kanang murag ni camouflage ka man, ay. Ay, sikat. Di na ko ni mo. Di na ko ni mo. Hindi na ka makita. Alijay. Adventure. We're going on a trip. Kipakaday. Kailan, Jod? Nakabasa sa ilok. Paano yung merkado? Kabisi. Pero na yung ukay-ukay diri. Hanap ko yung ukay-ukay dito. Ganahan ko mangukay pero akong bagay po noon na. Uludoy. Ganahan ko mangukay. So ako nahibaw nga doon yung kaayo di ay asing gilakaw ra namo ang unsay tawag ana CANIGAO. Ay ang dili ang merg unsay tawag sa tawag term pantalon. Shut up. Pantalan sure ka? Oh, nang term. Oh, are you sure? Yeah. Since siya ay nakuyab, wag lang. No, Yeah. Niya mo na ni siya niya. Hindi, naka-joke. Knock. There. Ali, paminaw sa kong joke. Knock. Who's there? Matalon. Shalom. Inday, nagtamay sayang ang alaga. Nagsama sa mong pala. Bye-bye. Oo, mo siya gitarong. Kiba mo siya kong balik. Nangita siya kong mangga and then ay mangga dere. Nakakama kong mangga gahapon pero I want more. Nanagita. Is this safe? Mamba ko, Jel? Ayaw, sumbagin kita. Sige daw, LEYTE. Uy, Kawayan, mali naman di mga kuhan. Camp Kawayan. Kuya, anong nahunong ta? Naana, hapit na. Doon na lang yun. Nanguhit na yun. Ano na? Nag-aso siya. I don't know if makita ninyo. Sa na-stock ni. Char, ikaw yung stock, no? Nasukat ni kay overheat na mo ang Kung kanus nga, gamay na lang siya siyang Gamboy na lang doon ka ng one pack. Nauna, gamay na lang siya ka sulirap. Nana siya dito. Save me. Dito na tayo. Isa ka, kinsang barko ang save na. Good man. Dagaan. Mungkin na ba? Masave siya na to eh. Isaw. Umasa tayo. Gawangan sa bangka nga ni Sina. Super down. Ready na kayo yung inyong bashi cake mo swim sa yung mga fishies. Ako pag-iwan sa library. Wapil ko Pilipinas ka tayo. Nice king water. Kapak-kapak. Ganahan ako mo tuslob buwa. Ade, Jinx na nakaburos. Nanamiyek. Mini ko man siya na. Mini takirog jarot. Mini Boracay. Yeah, dagan siya tao karon. Hi! O sa Yes, besta. In Matalon ba? That's why everyone's going. Unsa karon unsa tawag ka? Desperas. Desperas. So, ugma kay festa. Ano siya? Oh, make it kayo. It's nice ni. So, bago pa mi nga Mami with shrimp Yeah. without rice. Yeah. And kay mga pila ka minutes na Agi. Mga 5 minutes, 3 minutes ni Agi. Abot na po na mo mga Ang angtol ni Neil. Yeah, nagdaman siya sinugba. So, Round 2. With the rice na. With the rice na siya. Ang nayats dahil. Okay na para photoshoot ready gyapon. Sige. Yes! Tissue pa. Ganda.
Kagupa, ay. Kagupa, Kagupa. Lagot na ko. Ingana kadaghan ang mga baboy. Hala. Kailan tayo ng kaan? Nag-crave ko. Fries? Charot. Litat. Lo, uy, kagupa pa. Lo, kanang, nasunburn ka. Kagupa eh. Yag, ilang, Lagot ko. parang kumukulo. Okay. So karon kay so yun naaman ta diri sa laing lugar and then ganahan sila mo try me og tuba. Unsa na ang tuba? Okay, tuba eh. Tuba is okay. Okay. You. Okay. Coconut nut is a giant nut. Kada bata pa nga suka. Bata pa nga suka. Sumuha na, Demi. Ko. Gugugaga. Pag toothpick din nila. Mao na yung toothpick. Disclaimer, hawa ko nag-ingon nga manginom sad mo ko lang mo try namin since dako naman akong edad. Sa kadaka, very Kanang 32. Kasi pa. tuba. Pa, unsa gina to ba? Coconut wine. Ingani jud ang color. Sagulan man na siya og kuan. Patis. red. Pepsi. Oh, Pepsi. Pero ano, siya butang ay. Dili, mawag tang ilang lasa. Ah, you try first. Okay, una. Try first. Dami mo siya. Amoy wine siya. Papagani. It's okay ra. Okay ra. Dali man magdugay sa dang kuan niya. Ang yalasa. Sige. Kuan gud imong no. Sige, itam din. Kana mo giluod ka nga o sa Unsa man, unsa? Like, ay ka na, double. 1, 2, 3. Mahal ra. Di sa niya bali niya kamay. Dali yun mawa no. Pila ko, baro to dahil sa tablet. O man init ako diyan. Punta na. Yoy, challenge ba? Oh. Oh. Tuba challenge. Oh, Jinx na kamaboros. Anad na. Ang kana ba? Ang sugat to pa naman din. Ay, kana gising na kanila. Padong dito. Hello. Okay, so nilihok. O sa ganit tawag gani? Oh, kana siya. Nilihok siya. Naihas ko. Liyok balik. Lihok, uy, inday, awa. Tanawa, Jud. Tanawa maayo. Kana siya. Okay. Oo, lagi niya, gabum-bum siya. Ganahan dito siya. Wala day, gabum-bum siya. Wala, ganahan siya, boom. Shene, pao. Shiki-piki, pao. So I'm editing the vlog today. And kalimut di ay ko og outro. Kay abi na kong makaya ra siya og usa ka video pero naabot og 13 minutes ang usa ka day. So I'm gonna end this vlog and I think usahon ra nako ang day 2 to kanang ambot unsa na nga day. Daghan pag nahitabo og daghan pa ko gibuhat. I hope nalingaw ra sad mo ani nga video. If you did, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe mo sa akong channel if wala pa mo ka-subscribe. And follow me on my social media, everything at angeladymorales, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye.